nagpahimang no ang usa ka residente sa townhouse sa Out Street Deca Subdivision Taloma, Davao City ngadto na sa katawhan. Human gingong gilungkab ang iyahang unit ug ang tapad niini. Sumala sa biktima pinaagi sa iyang uploaded video nga wala sila masayod kung kanus-an nahitabo ang insidente. Gumikan bag-o pa lamang sila nakabalik gikan sa bakasyon sukad pa ni adtong Pasko. Dugang pangabisan ang mga grills sa sulod sa ilang balay. Adunay agi nga gilungkab. Wala sa mapugni sa uploader nga mabalaka sa kahintangan sa seguridad sa ilang lugar, ilabi na sa gingong kulang og saktong pagbantay. Tungod ni ini iyang gipangayo ang dugang nga pagmatngon ngadto na sa iyang mga kasilinganan ug nanawagan ngadto na sa tanang residente nga bantayan pag-ayo ang ilang mga panimalay. Ilabi na kon biyaan kini sa dugay nga panahon. Hinuon na report na kini sa otoridad ug naglusad na sab og investigasyon ng kapulisan aron nga matino ang responsable sa insidente ug masuta kung adunay mga butang nga nangawala.